Aprobado na sa Davao City Council ang pagpagawas og pondo aron ihatag sa mga apektadong lugar sa Pilipinas nga naigo sa managlahing kalamidad. Karong tuiga, niabot na sa kapin 53 million pesos ang nahatag nga financial assistance og welfare goods sa LGU. Si Regine Lanuza sa report. Ipa sa karong hapon lang sa 20th Davao City Council ilawom sa suspended rules ang resolusyon bahin sa tapang pinansyal gikan sa lokal na kagamhanan aron ihatag sa mga naapektuhang LGU tungod sa epekto sa nasinating mga kalamidad sa nasod. Lakip sa mahatagan ang mga naapektuhan sa magnitude 6.4 nga linog sa Northern Luzon, apektado sa bagyong Maymay sa Cagayan Province, hasta ni bagyong Neneng sa Ilocos Norte o Cagayan Province ug ang baguhay lamang nga bagyong Paeng diin naapekto ng pipila ka mga lugar sa nasod. Ang mga lugar nga mahatagan og tabang sa lokal na kagamhanan kadtong mga nagdeklara og state of calamity. Sa kinatibuk-an, anaa sa 14,300,000 pesos ang tabang pinansyal nga ihatag sa Davao City LGU. This is with regard the utilization of a portion of the 30% Quick Response Fund QRF out of the 5% Disaster Risk Reduction Management Fund Calamity Fund of the City Government of Davao for calendar year 2022 for financial assistance to identified local government units, LGUs declared under the state of calamity due to disasters and calamities. Sumala ni City Disaster Risk Reduction and Management Office kung CDRRMO Head Alfredo Baluran, anaa sa kapin 20 ka mga LGUs ang makadawat og tabang pinansyal gikan sa Davao City. Samtang, laing hugna nasab sa tabang ang ilang ipadala sa ubang naapektuhan ni Bagyong Paeng, karong si Manaha. Posible ang munisipalidad sa Pigkawayan ug Sultan Kudarat nasab ang makadawat og food packs, mga tambal, banig ug uban pang gikinahanglan sa mga apektado. Niabot sa 53 million pesos ang financial assistance ug welfare goods nga nahatag sa LGU ngadto sa mga biktima sa kalamidad sa Pilipinas karong tuiga. 27 LGUs, no? That includes katong mga areas nga nasa Northern Luzon, Visayas region. Pati sa Mindanao. Sa kasamtangan, nagpabilin pa sa Maguindanao ang mga social worker nga ilang gidala aron ipailom sa psychosocial intervention ang mga nabiktima sa bagyo. Regine Lanuza para sa Bayan.